Mipanaw na sa edad nga 71 ang Deputy Mayor sa Tribong Matigsalog sa Davao City nga si Dato Carlito Ginto Sr. Ani report ni Argil Relator. Maayong lider, kasaligan ug kadangpan. Kini ang gihulagway sa mga sakop sa Tribong Matigsalog sa Marilog District, Davao City kang Deputy Mayor Dato Carlito Ginto Sr. November 18 gidala siya sa ospital human naglisod og ginhawa ug giuli niadtong November 29. Pagkaugma nabugtuan na kini sa iyang kinabuhi. Tuig 2007 dihang mayor pa sa Davao City si Presidente Rodrigo Duterte, gipili niini si Dato Ginto Sr. isip Deputy Mayor sa Matigsalog Tribe. Nagtuo ang kabanay nga grabing kaguol matud pa ang gibati ni Dato Ginto tungod sa sunod-sunod nga pagpamusilpatay sa Matigsalog leaders sa ilang lugar. Dili mailhan ang Matigsalog kung wala siya. Dili makaila ang tanan nga naa ning Matigsalog kung wa po niya gidala ning tribo sa Matigsalog. Kini mga tao niya bisag mo nay mga problema muduol gid siya sa iyaha para iya masulbad niya ang problema. Di jud magmahay sir ang mga tao nga moduol sa iya kay matinabangon jud siya sir. Nagpasana og resolusyon ang Council of Elders nga irekomenda ang anak nga si Carlito Ginto Jr. nga maoy muhulip sa nabiang posisyon sa iyang amahan. Apan magpaabot pa sa pinal nga desisyon sa lokal nga kagamhanan. Mipanaw man si Deputy Mayor Carlito Ginto Sr. apan alang siya mga katribo magpabilin sa mga mosunod pa nga henerasyon ang ihang dakong natampo sa pagpalambo o pagpanalipod sa Tribong Matigsalog. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.